The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 2:16, For who hath known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ. Philippians 2:5, Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Isaiah 55:8 and 9, For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. 1 John 4:9, God sent His only Son into the world so that we might live through Him. 1 Corinthians 15:57, Thanks be to God, who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. John 14:27, Peace I leave with you, my peace I give to you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not let them be afraid. John 11:25-26, I am the resurrection and the life. Those who believe in me, even though they die, will live. And everyone who lives and believes in me will never die. Ephesians 6:10, Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Following our customary procedure, the next few moments are devoted to silent prayer. Hilom nga pagampo. Ang tuyo nini mao ang atong pag-andam sa itong kaugalingon academically and properly alang sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Panunas tanan kung ikaw sa ka magtutuo ni Ginoong Jesucristo, gamita ang prinsipyo sa 1 John 1:9, gitawag nato the doctrinal term rebound technique, otherwise called the divine eraser. The agenda for the rebound technique should be followed. Namely, name your sins. Acknowledge your sins. Number 2, isolate your sins. Disengage yourself from forgiven sins. The number 3, forget your sins. Press on to the ground of spiritual maturity. And then number 4, keep moving. Get back to the operational divine sphere. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon, panalang kanimo tuod nga dili magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa mga sala, kundi ang pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilo mag-andam ta. Let us pray. Heavenly Father, it is so stunning and amazing. The moment by moment, minute by minute, hour by hour, day by day, year by year, You stand by our side. You never leave us.
You never change your faithfulness. You never wane. Your love for us is always constant. We thank you, Father, that your grace is always sufficient for all that we do and for all that we are. We also appreciate the fact that we have the eternal security in you that cannot be shaken regardless of our circumstances, regardless of politics, regardless of status of our nation, regardless of the simple circumstances of our lives. We now pray that Bible doctrine might be real to us, that our minds might be open to what we are going to take up today. Kining tanan namong giampo, ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers ning atong Balbido Evangelistic Ministry, kaninyong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome no sa kaninyong tanan. Aniyan na sab kita sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, unya kita magadupot ni ining tun-anan nga atong gisugdan kagahapon, ato kining hatagan og uluhan, resting on the Lord, which is regarding the faith-rest life rationale. So resting on the Lord. Now kagahapon sa atong gibiyaan, naghisgot magita ni ining mga pulong gipanggamit sa pulong sa Dios diha, bahin ni ining pahulay diha sa Dios, diha sa atong Ginoo. Og na may mga pulong diha nga original atong gipang hisgutan kagahapon. Ang pulong naguna niini mao the word amen, the first word for this. Now kini bahin kini sa waiting on the Lord. Ug mo na nga unas tanan, you should understand what the word wait means. Sabton gyud nato kining pulong nga wait, paghuwat, can be translated into the word trust or faith. So mo na nga naay mga pipila ka mga Hebrewanong mga pulong alang niining pulong pagsalig o pagtuo. So the word amen, please understand that the word amen nga sagad natong ginagamit dili ni in English nga pulong. It is a Hebrew word. Amen. Now, ibaw ba kag unsay ibut pasabot ning pulong nga amen? What does it really mean? It means believed. Okay? We can find its reference, or we can find this word in Genesis 15 verse 6, and gigamit kini ng maong bersikulo primarily alang sa kaluwasan, for salvation. Apan unsa kining pulong nga amen actually means dinhi is that you should take the Lord as the source or basis or foundation. You should take the Lord as your wall, imong pader nga imong kasandigan, that you can lean on. That's what the word amen means. Unya ang sunod nga pulong ato po ning gisgutan kagahapon, mao ang pulong nga batak, B-A-T-A-C-H, batak, nga nagkahulugan og pagsalig. Og ato kining mabasa usab diyan sa libro sa Salmo, kapitulo 37, mga bersikulo 3 o 5. Ato po ding mabasa diyan sa Salmo, kapitulo 91, bersikulo 2. Now, kining pulong nga batak or pagsalig or trust in English, ang una gyud niyang gamit niini is that of being a wrestler. Nondong ka sa kung giingon,
kagahapon, wrestler ba? Wherein as that wrestler is able to throw his opponent down, iyang iyang ibundak, iwarak. So, anha siya mo daog sa maong duwa. Okay? Duwa ba ni o away? It's a fight. Wrestler. Now, wrestling. So, mo na unang gamit. And what the word batak means. Apan dinhi, what the word of God actually means by the word batak, mao ni ato na pud ning gisugutan pud gagahapon nga ingon nga magtutuo. You are to pick up your problems, okay? Punita ang imo mga suliran ug ilamba, slam them all ngadto sa Dios. Sa lain pagasulti, buot sa Dios nga imo kanang sa in English, to cast all your problems to Him. That's what it means. Mo na ibuti masabot. Ug ang ikatulong nga pulong dinhi mao ang pulong nga kasa. C-H-A-S-A-H. Now kining pulong kasa dinhi mao ang pagtuo. Okay? Faith. Ug ato kining mabasa usab diha sa Salmo 57:1. Dinhi, in that use of the word kasa in Psalm 57:1, gigamit kini ingon nga kanang hulagway sa usa ka kuneho, rabbit, nga nagapangita siya og seeking refuge in a cleft of a rock sa pangpang. Okay? It looks for a refuge. Nangita siya kataguan or look for a place where it can hide itself. Mutago siya. And it goes into the cliff of a rock. There, kanang maong kuniho goes into it to take refuge. This is what kanang kasa means dinhi. So, in the Word of God, kining maong pulong kasa, gigamit kini as a picture of a believer nga nagatago o nagahubong diha sa cleft of the rock, nga diin ang rock diha mao ang hulagway ni Ginoong Hesukristo. And when you take refuge diha kang Ginoong Hesukristo, there is nothing at all that can harm you. Wala. Wala gyud makatandog kanimo. Mao kana ang buot ipasabot niya na. Now, ang ikaupat nga pulong pod, mao ang pulong nga yakal. Y-A-C-H-A-L, yakal. O kining yakal, nagpasabot og to trust under pressure. Now, gigamit kini diha sa libro ni Job, Kapitulo 13, versikulo 15. Og naapod, mabasa nato kini sa Lamentations chapter 3, verses 21 and 24. Now, ang pulong yakal actually means that ingon nga magtutuo, ikaw mismo nga magtutuo in the midst of grabe o magkalilisang nga mga krisis, mga pag-antos o kanang kapaitan sa imong kinabuhi, you are able to put your trust, total trust diha sa Ginoo, trusting Him fully nga He will be the one who can deliver you from those crises. That is what it means by yakal. Nya, ang ikalima na pulong dinhi mao ang pulong nga kawa. Q-A-W-A-H. Kawa. Okay? I don't know how do you pronounce it. Kawa o kawa. Now, ang pulong nga kawa, nagkaulugan og
paghuwat. Wait. So here it is. This is where the word wait comes from. Now, matud pa sa ato na ginaingon a while ago, to wait is what? To believe or to trust. Ay, paano naman tagong sa Binisaya? Pagtuo o pagsalig. So, to wait, mao ang pagsalig. Pagtuo. Okay? To wait is to trust, to believe. O kini atong mabasa po na diha sa Isaias, Kapitulo 40, versikulo 31. Karon, the very first use of this word kawa in Hebrew, hulagway kini sa usa nga iya bang maghimo siya pisi o lubid. Okay? A picture of one who makes a rope. Pisi, lubid. Now, how does one make a rope? Unsa may buhaton nining nagahimo og lubid o pisi? Well, unas tanan, iyang isapid, di ba? Ang usa ka gamay nga broken strand, tanod. Okay? Hangtod nga kini mahimo nagyong lig-on kayo ka lubid nga dili na gyud maguba, di na maputol. Okay? Yes, you may be a weak little strand, but you keep trusting in the Lord in spite of all mga kapaitan, kalisdanan, o wa na'y paglaom tingali imong makita sa imong sitwasyon. So, you will exchange your frailty for the strength, kalig-on sa Dios. Okay, the result of perpetuating ni ining gitawag natong faith rest technique, taliwa sa mga labihan nga overwhelming odds, is an exchange of human strength for divine strength. Pulihan kini sa Dios nung kusog, kalig-on, kini nga atong tawhanon nga kusog. Sa laing pagkasulti, sa diha nga ikaw ana sa sitwasyon nga imong gituan nga murag wa na kay paglaom ug moingon kadayon og Ginoo, di na ko kahimo nini, I cannot do it. There's nothing that I can do, Lord. Wag yu ko mahimo. Ug naibaw ba kag unsay isulti sa Dios, itubag nimo? Ang Ginoo mutubag nimo apan makahimo ko. But I can. I'm going to give you strength to endure your problem. Actually, mo ginaisulti sa Dios kanimo. I will provide every resource necessary for you to meet niining trahedya sa imong kinabuhi. Just imagine. So, sa laing pagkasulti, i-trade in nimo ang imong inadequate human strength for God's all-sufficient power. Kasabot ka? O naibaw ba kag unsay resulta? Ani ang resulta? Antong basahon ng Isaias, Kapitulo 40, versikulo 31. But to those who hope, nga nagpasabot og wait on the Lord, will renew their what? Their strength. Na. Ilang bag-uhon ng ilang kalig-on. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. Imo ning na kanang tagbuan kini maong bersikulo. And then padayon pa, they will walk and not be faint. Now, of course, you do not live down in the dumps. You soar above your problems. Musutoy ka. Palabaw, pataas, gikan ni mo nga suliran.
Furthermore, you will run and not get tired. Na makadagan ka pandili yung kakapuyan. Notice this. Notice. The exchange of strength is not designed for sprinters. Huwag na iba nagkaunsay mga sprinter. Iba nagkaunsay sprinter. Ang sprinter, usa kini katao nga nagtuo sa mga saad sa Dios for a short time, especially when ang nagalihok diya siyang kinabuhi ang iyang pagbati, nga na-arouse, murag na, ansa, na isa ang iyang emosyon, iyang pagbati. But sa diha nga ang stimulation disappears, so does his faith. Samot ka. Sa ito pa dililig-on. Sa laing bahin, ang Diyos nun nga kalig-on, gidisinyo kini for the long-distance runner who appropriates God's power at a steady pace. Ang gahom sa Diyos does not fluctuate. Dili ni mag-awp-awp. Dili ni mag-usab-usab. It is constant. It is continuous. Ugwa kini mag-agad sa unsa tawhanon nga mga pagbati. Wala. Divine power in your life nagaagad kini sa imong pagsalig sa pulong sa Dios during the tough times or in prosperity. Sa lakton nga pagasulti, naa na kay katakos sa pagatubang, sa kaharuhay ba o kapaitan ba? Yeah. Either in tough times or in prosperity, you are able to handle it. Kaya naa na kay Diyos nun nga gahom diha. Kay kining Diyos nun nga gahom, divine power, wa ni mag-agad sa imong pagbati. It does not depend on your own reasoning or justification. No. It does not depend on your experience sa imong kasinatian dili. What it depends on is, paminaw, diha sa imong kaalam sa pulong sa Dios, which has become bahin na kana, part and parcel of your life, and which you are now using in your Christian life. Mao na imong gigamit. Wa man kailangan magamit. Ang pulong sa Dios nga metabolize nga na diya bahin na kana sa imong kalang. Do you live by fits and starts? Or do you advance steadily towards spiritual maturity using the supernatural provisions of God? Now, doon na ba duha ka mga tinubdan ni ining Diyos nun nga gahom that a believer can get or can have? Mao kining sunod. Ang una nini, pulong sa Dios. Ikaduha, pagpuno sa Espiritu Santo, feeling of the Holy Spirit. It is God, the Holy Spirit, nga mao'y magapadayag sa mga prinsipyo sa Diyos nun nga mga kasuguan o kanang mando, kabubuton, from whom you're able to grasp and acquire that divine power. So, sa diha ngang maong magtutuo, muangko na ni ining way kinutuban nga gahom for every need in his life. He becomes a Christian who has that relaxed mental attitude, o gitawag nato kini og Christian at ease. Now, then that verse continues. They will walk and not become weary. Yes, tinuod na. Kay matag-usa ka na itong mga magtutuo, kanang magmaluyahon ta at times. Of course, dili man kanunay nga lig-on lang kita. Na ipanahon nga magmaluyahon ta, it's weary, we are weary. Susahay gani.
we all become discouraged. So, manigingon sa English, sometimes we throw in the towel from time to time or give up. Now, walking depicts the believer in fellowship with the Lord. This is a picture. Sa usa ka magtutuo nga naga kanang panaggawi in fellowship with the Lord. Na siya ay pakigambitay na sa Dios. Galacia 5:16, Efesos 5:18. Hinoon, ang usa ka magtutuo who will not get tired, dili man pud siya hingpit. I mean, he is not perfect, right? Rather, he lugs a maximum amount of time in fellowship with God. Kining maong magtutuo, nasayod siya o mo claim, mo angkon siya sa mga saad sa Dios, sama sa diyan sa Salmo 55:22 nga nagaingon, cast your burden upon the Lord and He will sustain you. He will never allow the righteous, meaning ang magtutuo ni Jesucristo, to be shaken. Salmo 55:22. Diha usab sa Isayas, Kapitulo 40, kini tudlo kanato nga it pays to wait for the Lord, to keep on trusting Him. He is the only one that you can keep trusting with the assurance nga ang tanan nimo mga suliran masulbad. Gani, review usab kini nga pagpainomdom nato, tudluan kita sa pulong sa Dios sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran, the 10 problem-solving devices. Gisangkap kini sa Dios kanatong mga magtutuo. Yes, all of us have problems, correct? Na kinsa may problema. O bitaw ng na, do you have problems? Yes, of course. Okay, congratulations. That means you are alive. Mientras buhi patana gitay at tubangon ng mga suliran. But, paminaw, all our problems that we face every day in our life as Christians, kining mga sulirana, have all been solved by God in eternity past. Do you realize that? Tanan na itong mga suliran, gisulbad ng daan sa Diyos dito sa eternidad nga milabay. So, yes, the one who formulated the solutions to all the exigencies of life, ana siya gahom sa pagsulbad niya ng maong mga suliran. Yes, Lucas 1:37 ang sa isulti. For nothing is impossible with God. Wala. Wala imposible alang sa Dios. Abi nimo, man is impressed with his scientific progress, his new technologies, his exploration of outer space. But what is man's achievement? Itandi ka na sa handiwork ni Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo put into existence the innumerable stars and galaxies. Ibaw ka ba? Na Salmo 8:3 o Colosas 1:16-17. Don't you think He can handle your problems? Nga siya nakabuhat na ining tanan? Wa ka ba magunahuna niya na? Di na noon siya makahimo sa atubang sa mga suliran para nato. Because of who He is and what He can accomplish, nanginahanglan ka kalinaw, okay? Peace, gahum, ug kalig-on, stability, even in the most adverse of circumstances. Ang imong pagtuo should be an ever-present, positive,
moment by moment trust diya sa gahom sa Dios nga siya lamang sulbad, he can handle your catastrophes. Labi nang usa ka magtutuo nga hamtong, the mature believer believes the promises of God regardless of what happens. Bisag unsa may magakahitabo, even to the extent nga si Job nagatuo sa dihang nagaingon siya, though he slay me, I will hope in him. Job 13:15. Kita ni mo na. That is what it means by waiting on the Lord. That is the moment by moment rest. Gutlo por gutlo nga pagpahulay. Maunay ingnon ta kinalabuan nga epitome ingnon ta sa English. That is the epitome of the faith rest technique. It's easy to believe the Lord's promises when things are going your way. But if your situation is bleak and hopeless, isn't the same Lord with you in the darkness? Sama, maura gihapon siya. Can't you look through the shadows and see Him in His Word, in the Bible doctrine, nga naa na diha, na pundo diha sa imo kalang? Kung ang Diyos, si Ginoong Jesucristo, mibuhat the vast universe and has never lost track of one single atom, kung siya nasayod when the sparrow falls, wa ka ba magunahuna He can resolve your problems? Kita nimo, ang Diyos has the promise na siya saad o doktrina alang sa matag predicament as well as for everyday success. Si Ginoong Jesucristo, the same yesterday, today, and forever. Hebrews 13:8. Dili siya mong sabi, He will never change. He will continue to wait for you to trust Him aron nga ikaw iyang panalaginan so that He can bless you. Isaiah 30:18. Therefore the Lord longs to be gracious to you, and therefore He waits on high to have compassion on you. For the Lord is a God of justice. How blessed are all those who long for Him. Isaiah 30:18. Now, naay libuan ka mga saad sa Diyos diha sa Biblia. Thousands upon thousands of God's promises. Not only by hundreds, but by thousands. Pila gyud ang tinuod ng mga saad sa Diyos. 7,000 promises. God has promises for you, believer, in the church age. Kita nga niya sa katuigan sa simbahan. O kining maong mga saad are tremendously incredible. Daw dili ka makatuo. But they are all there. Diha sa Biblia. Naghuwat lang ka na nimo na ikaw mo salig kaniya to wait for Him. Anong di man di mo gamiton ka na? Remember this always. Dumigid waiting on the Lord is the greatest economy of time. So, keep on believing the Word of God. No matter what happens, no matter what the difficulties, no matter how adverse your circumstances in life. And without faith, numdum ka sa Hebrews 11:6. Without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God must believe that He is, and that He is a rewarder of those who seek Him. Principle. Waiting for God's timing means that God expects you to be faithful in the little things so that God
can prepare you for the big things. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya nga imo kaming tudloan nining tanan nga mga kaayuhan alang sa among paggamit imong mga saad. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Huwag yung kang masipyat. O sa imong pagsangkap ka na mo sa tanan na mong mga gikinahanglan. Sa imong pagpanalipod ka na mo, gikan sa mga kadaot. Salamat. Nining grasya nga imong policy nga among isunod. Dada kami pagbalik ugma sa among pagpadayon nining among Bible study adlaw-adlaw. Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.